Maayong adlaw, karon atong tukibon ang alamat sa kodlan sa Ifugao. So, unsay dangatan sa usa ka tawo nga mangahas paghagit sa usa ka batala? Atong tan-awon. Kaniadto sa lamot, naay magtayon nga malipayon, sila si kabigat ug bugan. Maayo kayo ilang kinabuhi, daghan sila pagkaon og mga hayop, malinawon kaayo. Pero sa ana kaadlaw, miabot ang bisita nga wala damha, si Pulwik, ang batala sa mga bagyo. Og sa iyang pag-agi, nagbilin siya dakong kadaot o kagubot. Nakita ni Bugan ang tanan, naghilak siya. Ug unya, miabot iyang bana, si kabigat. Pakakita niya sa guba og sa iyang asawa nga naghilak, misila og iyang kasuko. Gikuhan niya iyang bangkaw, ug wasay, ug nanumpa siya, manimalo siya sa batala sa bagyo. Gisubay niya ang dalan sa kadaot, mitabok sa kabukiran, hangtod na abot niya ang balay ni Powek sa ambato. Ang balay ni Puwek? Usa ka dago nga balay nga bato, naapay tunel, padulong sa iyang kwarto. Wala gyud nahadlok si kabigat. Naghimo siya yung plano aron matrap ang batala sa sulod. Sa iyang unang gisulayan, iyang gibabagan ang pultahan gamit ang mga dagkong kahoy. Pero sa usa lang kakusog niya huyop ni Puwek, nangalupad tanan. Wala ni give up si kabigat, misulay siyag usab gamit ang mga yakal ug usa ka kusgan nga papelet. Karon, kini na gyud ang tinuod nga sangka. Kaalaman sa tao, batok sa gahom sa batala. Gisulayan ni Puwek paghuyop sa tibuo kusog, pero wala na gyud, natanggong na siya. Ang natanggong na batala, naglisod na ginhawa, nangutan na. Kinsabay nangahas niya. Mapasigarbuhon nga mitubag si kabigat, gipaayla iyang ngalan ug ang rason sa iyang pagpanimalos. Ug samtang nagkaluya si Puwek, nagsugod na siya pagpakiluyoy nga luwason siya ni kabigat. Una, iyang gitanyag ang sekreto sa pagtanom og humay, pero wala jud dawata ni kabigat. Hapit na gyud mamatay si Puwek, mao nga mihatag siya usa ka desperado nga tanyag. Iyang gitanago, iyang kudla ug ang kahibalo sa kiwil, usa ka gamhanang sekreto. Tungod ani nga misteryosong tanyog, misugot ra jud si kabigat ug gipagawas si Puwek. So unsa man gyud ang gahom aning kodla ug unsay epekto niini sa mga Ifugao?